Plan Mingkay. Be, best friend na mo? Dili? Dili mo best friend mo ke? Mingkay o, tsapa ka niya. Bedola si kuan bedola. Okay. Saban Mingkay, bota na ka? Sipat-sipat man ka. Aw, piyong laging mata. Diba sipat-sipat sa ako ha? Kung naagaling si Muki-Muki sa imong atubangan, magpiyong na imong mata. Oh. Oh, anak. Si Muki gid ang mahadlok, no? Oh. So, how is it? How it feels, Muki? Lo. Kabahan na. Kabahan ka dyan, Muki. Parang galit ito si Mingkay. Palayo sa tentasyon si Mingkay.